Mga bay, nag-utar sa ko mga bay. Nanasa ko sa kong bukid ba. Aysan yung scroll mga bay kay kung karon maiskya pa na kung karon mga bay bagong luto ba. Ya, naginit kong tubig mga bay tara. Pero utan ako diri mga bay, sari-sari na po ni mga bayo. Tara. Oh. Palamig na mga bay. Suko na po na ko'y basir ba nga babae? Ko'y basir nga babae ba? Papa kayo siya? Inan ko niya ka ng kuwan. Ning murad akong bata. Pa-check up na ko. Guya rin mga duloy. Pa-check up man. Pa-check up ko ni mo nga. Huwag mo ko'y sakit. Vlog ako. Ako to i-flex mo na. Pero maluoy mo ko ni mo kay content creator. Ya ka? Yan eh. Pasinyag. Sampan ko si mong bana ba? Pasinyag makitaan ka nila ba? Gabas-bas ka sa ko ba? Ako ta akong utan mga bayo. Nairipulyo mga bayo. Ini kayo. Na talbos. Kahalang. Halang sili mga bay. Ambil konsultan mga bay ba? Cukul na pun lami yung lami. Kaon ang utagod. Gusto mo kutang dyan mga bay. Kampliya mga bay. Linghod. Dami kayang utang mga bay. Uy, init kaya. Asap ko do. Sari dah. Nasa ming na maglaway. Ninayan lang ako ni hungit kaya. Kasi mabulunan ako. Sabaw. Kit yung lami Subak na ko mga bay, buwad. Oh. Lami kayo mga bay. Yan, butang. May kapadaga na. Tuloy kayo kung mukha na. Sabaw lang lami na. Kung manang juga sa maayo. Init kayo mga bay. Tuning kutsarahon. Repolyo. Espada. Langa. Kasi kaya na ko ni premihon yung sili mga bay kaya doon ko ganito kayo piting halanga. Gutom-gutom na gid. Hindi na mawala mga talbos mga bay. Ano yung pinakadabis gid. Repolyo. Ay, espada nga. Hilaw. Mga hinog. Paliya. Sabi takaon nyo mga bay. Ay, lapang baso ko madam. Sama ka Buram kay dili content creator. Kuan biya ni siya, nag-live ni siya nasa murag salon kaya sudli-sudli sa badyak magpagupit si mga madam. Harapit mo lugar. Ang kita na live siya. Content creator pero dahil nang mangbas lang siya ba. Magsugbar kay kog palya, iya kong giingnan nga. Murag kog di ko tigulang baru ko buot. Buang. Subal lang kay kog palya. Wala ko buot. Nag 1 million views na biya to. Madam, gipost na ko. 1 million views na to. Nawa. Girepost biya na ko to.
Mag 1 million na. Sa 4,000 ka pin comment. Kitaan kinako no kaya ginako imong comment ba? 4,000 ka pin comment no kaya nako imong comment ba? Gimuot ko sa imong comment madam eh. Mura kag dili content creator, vlogger pud ka no? Puro yang followers. Kamay pa ka ito. Prince ito niya siguro. Mag 300 na siguro ito kapin. Kapag mo ito kabutog sa kilibo. Pero okay na madam. Nabalaw mo kasi mo. Medyo suya ka gamay ba? Okay. Dili man yung magbaser ka sa kuha. Kaon lang kung mais kanon. Dami kayo. Init pa. Karoon ako gilungag. Yan, nagutan ko. Tingnan ah. Ha? Boleh ya? Lihut. Pait-pait. Murag panahon na to mga pait. Lami agit sa sabaw eh. Shout out ko sa akong mga viewers o followers di nga vegetarian ha. Amping mo kanunay sa inyong trabaho. Kaya ako di nakakal ko na sa bukid, basta makari ko sa bukid, utan yung mga bay. Gabi kasugba kong isda, kung i-post na ko kanina, post na ko. Sugbang isda ba? Tulok adlaw jud ako kautan. Tulok adlaw. Namat kasi yung pagtanong mga bay. Isip ninyo ng videohan mga bay para masabay tagkaon ba ini kon. Nulat na akong utan. Nga, silin na nabilin. Paliya. Pero hindi na ko nihot doon akong palihan mga bay kaya niya ba, magtimo mo ko. Timo ko niya dituman ko kaya daghan ko trabaho rin mga bay. Timan ko sa mga buwak di ba? Kaya naroon din ako panginabuhi lang di ba? Mga buwak ba? Pumugas na doon, tama-tama buhit ba? May pabor repolyo nga ba yun? Dami kayo. Basil halang. Kami halang ay. Mura maganang namaak ba? May ikaw sa halang eh. Nagtukan niya mga alas 2 na. Amat kayo mga bay. Gatatin nyo.